Kini ang aton latest weather update sa karong adlaw, Thursday, April 22, 2021. Sa ato ang severe weather bulletin number 24, gi-issue karong alas 11 sa buntag, ang sentro sa mata ni ining typhoon Bising na may international name na Surigay nasipatan sa gilayon na 320 kilometers silangan sa Basco, Batanes. Adunay coordinates na 19.9 degrees north, 125 degrees east. Adunay maximum sustained winds o hangin duol sa sentro na moabot sa 150 km per hour ug gustines o mga pag-unos na maabot sa 185 km per hour. Sa karon galihok kini paamihan aminang silangan nga adunay gipaspason na 10 km per hour. Kini si Bagyong Bising magalihok generally paaminang silangan palayo sa kayutaan sa Luzon ug aton na forecast na maggawas ni siya sa ato Philippine Area of Responsibility sa Sabado sa gabi or Domingo sa buntag. Ug mao ni ang ato latest weather update sa karong adlaw. Para sa mga dugang nga impormasyon, bisitaha lang ang atong official website gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si First Rubin, maayong adlaw ug daghan salamat.